Kapin 200 ka mga balay sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Senior sa Davao City ang gilamoy sa kalayo kaganinang buntag. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara 235 kabalay ang naugdaw gyud sa sunog kaganihang buntag dinhi sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Senior. Sumala sa BFP nga tungod gama sa light material sa mga balay ug tungod usab sa kakusog sa hangin kaganiha, paspas mikanit ang kalayo. Pasado alas 7 sa buntag. Miulbo ang dakong sunog sa Barangay Kapitan Tomas Monteverde Senior, Agdao, Davao City. Iyahay ug alsa sa mga gamit ang mga apektadong residente. Gipangkarga ang mga gamit taman sa masalbar palayo sa nasunog nga kabalayan, hasta ang mga alagang hayop. Padayon na pakikumbate sa mga bumbero dinhi sa pagpalong niining kalayo. Inyo makita nga nitabang na ang mga residente sa pagpalong niining kalayo, pinaagi sa pagsablig og tubig kuha nila niining gripo. Dinhi lahang giuna aron dili na mukanit or mutabok pa ang kalayo dinhi sa pikas nga mga kabalayan o sa pikas purok. Maglisod ug sulod ang fire truck tungod piot ang dalan. Busa mitabang na ang mga residente sa pagplastar sa water hose. Ang otoridad nangugat na sa pagbadlong ug pagkontrola sa mga tao. Dinhi gawas sa Agdao Elementary School, makita na ninyo ang mga gamit nga gisalbar no sa mga nasunugan nga residente. Dinhi po sa sulod sa eskwelahan, dinhi sa Agdao Elementary School, gisuspende una ang klase kay duol kaayo ang eskwelahan sa area nga nasunugan. So ang mga residente nagtinir una dinhi o dinhi una nila gipanghanok o gipangbutang ang ilahang mga nasalbar nga mga gamit. Nakita nimo daghan kay mga klase-klase sa mga gamit na mga ref, no, ilahang mga sanina. So ang ilahang pangutan-ha karon tung sa mga nasunugan, kanusa sila magsugod ug nang hinaot sila nga matabangan sila. Pasado alas 9 na sa buntag dihang nakontrola ang sunog. Sumala sa Davao City Fire District, 235 kabalay ang naugdaw sa purok 5 ug 6 sa maong barangay. Estimated mga 1.6 million pesos ang damage sa maong insidente. Fortunately, wala tayo reported nga injured or casualty during sa incident. Atong na-establish ang point of origin dito sa ceiling portion sa second floor sa balay ni certain William Baruna. O ang atong ginatanaw nga anggulo nga posibleng hinungdan sa sunog ang kaning linya sa ilahang kuryente dito sa ceiling portion. Parayon pa ang assessment sa CSWDO sa ihap sa mga nasunugan. Sa karon, mihatag una sila og pasiunang tabang sama sa mga pagkaon pinaagi sa mobile kitchen. Sara, sa karon 312 ka mga apektadong pamilya ang initially nga nalista sa CSWDO. Sa karon inyong makita diha nga padayon pa ang ilahang ginapahigayon nga assessment. So sa karon dinhi una sila sa barangay gym no nagtener ang mga apektadong pamilya kay wala sila kabalo kung asa sila matulog karong gabi una, so wala sila choice, dinhi una sila magtener ug panawagan nila nga unta mahatagan sila sa ilahang mga kinahanglan sama sa mga sinina, pantulog, ingon man mga gamit panluto. Sara. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.